Pagbarog nga lig-on diya sa panag-ihusa. So, buot pasabot pag suporta sa usag-usa. Paghiusa sa mga katuyuan. Katulong kusog sa panag-uban. Usa ka lawas daghang bahin nga makita sa 1 Korinto 12:12. Mao ni ang tubag sa pangutana. Panaghiusa kang Kristo gipasiugdan ni Jesus og Paul. Ang panaghiusa, una, si Jesus nag-ingon maghigugma ay sa usag-usa. Makita sa Juan 13:34. Ikaduha, Paul himua ang tanan nga paningkamot sa paghugpot sa panaghiusa nga makita sa Efeso 4:13. So ang ilang mga pulong nagpahinumdom kanato nga unahon ang panag-uyonay tulod sa iglesia. So kinahanglan kita magkahiusa din sa sulod sa iglesia. Proses